Nakahilak misaysay sa iyang kalisod tungod kay walay ikapakaon sa pamilya, human nawad-an og trabaho ug wala pagyud batiwas og hatag ang iyang komisyon gikan sa supplier sa Anupog nga iyang gikasabot. Mao kini ang gibati ni Jonathan Traya Amarata, 22 anyos, dunay duha ka anak na nimuyo sa Cordoba, Cebu, apan lumad nga taga Villahermoso, San Carlos, Negros Oriental. Matod ni Amarata, nangyawat siya sa komisyon gikan sa supplier og Anupog. Siya ang nangita og kliyente apan dihang nahumana ang delivery sa duha ka dump truck sa Anupog. Wala man matuman ang maong sabot. Naabta na lang og duha ka buwan, wala man motiwas og hatag sa iyang komisyon ang maong supplier. Kung kadungog man karon, ako lang kuan mo hatag sa ko ang lugar sa mo ang komisyon kay need kay na akong kwarta ron gamiton o pagpalit og kuan sa akong mga bata sa akong pamilya. Wala jud ko magamit. Matod ni Amarata, nangyawat siya sa maong komisyon. Gumikan kay wala pa siya'y trabaho ug wala sad siya'y masudlan nga laing trabaho. Gumikan kay wa siya makatapos sa grade 1 sa iyang pag-eskwela. Sa pagsumada ni Amarata, mukapin sa 10,000 pesos nga komisyon ang wala mahatag sa maong Anupog supplier. Gumikan kay nagparsyal lang kini kaniya nga 3,500 pesos. Ang Brigada Action Center Team naningkamot nga makuha ang habig sa maong supplier. Sa paghinabi sa Brigada Action Center Team sa maong supplier, misaad ang supplier ug ang maong foreman nga kailasab ni Amarata nga hatagan silag panahon nga mahatag ang komisyon sa umaabot nga adlaw. Bisan pa man kung wala pa madawat ni Amarata ang iyang komisyon, apan migaan-gaan na ang iyang bugat nga kaguol og kabalaka sa wala pa mahatag nga komisyon. Hinungdan nga nagpasalamat gyud siya sa Brigada Cebu ug kang Attorney Jurel Patinio. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.